sa Office of Building Officials, Engineer Rosana Rodriguez, City Engineer Joel Momongan, CDRR Indi sa Nick Habagat sa miaging paglinog. Salamat kayo nga gituman ninyo ang inyong katungdanan sa paghatag og seguridad sa katawan, labi na sa atong mga kauban nga nangalagad sa katawan dinhi sa buhatan sa kagamhanan sa dakbayan. Salamat sa tanan nga gitagaan gyud ninyo dako kayong pagtagad ang pag-secure nga tanan aduna nay kasiguruhan nga mobalik sa trabaho. Salamat ko sa nga nagpagawas kita sa atong executive order nga dili pa ibalik ang mga pagtungha sa mga kabataan aron makasiguro gyud nga luwas ang mga kabataan ug ang mga magtutudlo sa ilang tungaan kay wala pa nahuman pag-inspeksyon ang atong mga tinugyanan sa engineering office sa pag-inspeksyon sa atong mga pasilidades labi na sa mga tunghaan.